So guys, for today, me and Noah, we're gonna pick up mommy. Pick up na mo si mommy and then dalon mo na mo sa murag barato nga among ginakomprahan for Dad, sa where mga are we meat. going? Pick up mommy and then we're gonna buy some food. May among ginakuan nga karne diri sa Calgary, Alberta. So if you guys are from here, Dad, look at this. yeah. So if you guys are from here and wala pa mo kabalo asa mo palit og medyo barato ng mga meat, kay so far before ang among ginakomprahan is Costco ra jud. So sige ra mi adto Costco every time kay mo may murag ang Costco murag wholesale ba, wholesale siya nga mga food. But lately, since probably because of the tariff sa US, so medyo mahal. So good thing nakastorya mi sa akong workmate. And then sila nagsuggest na ko anyo. Mga Bisaya pod mga taga Davao na amo nga mga workmate. Suggest siya nga na ay ginapalitan og meat shop siya actually. So medyo barato siya compare sa Costco. So sa Costco mga 200 na mo, gamay ra jud kayo ang mapalit ng mga meat na kay tungod sa kamahal. But kung dire may mapalit nga meat shop, daghan-daghan jud mo mapalit sa 200. So sa $200. So ang pangalan sa yeah. So ang pangalan sa meat shop is Wahing. So kami namin gapuyo ron sa south side diri sa Calgary. Pero ang meat shop sa Wahing na siya sa north side. So medyo biyahe tuyoon jud siya ba. So once in a while mo adto mi dito kay tinuod mas daghan jud nga meat among makuan and nindot siya na murag mga different kuan ba, mga cuts. So na pwede ka kung magkuan kag kaldereta, mga nilagang baka, mga steak na dito. So ug mga ribs, so tanang cuts, so chicken and beef. Napoy mga pork dito but since wala mamiga ito og pork, so chicken and beef ra mo ginapalit ni Mrs. So nice siya, so dalon ta mo dito so para if ever makita ninyo kung unsay naa dito. So far I think mo na ikatulo na namo ni nga palit dito. So anyways, let's go. We'll pick up mommy first and then matata sa meat shop kuyogon mo na ako. Knockdown na si Noah. Puwing, ang ulo mami ko na niya ha. Alright, let's go guys. Puno-puno ka niya sa sahay ba? So guys, mo na ito nagasto ron 157. So 157. Oh. So 157 daghan na kay ni siya. Sari-sari na ni siya. Nay finger meat. Nay para katong murag barbecue diba? Ribs. Isa man na mami. Pakita diri sa camera. Oh, kani mga bones kinay unod. Then kani panit sa baka para balbakwa. Kani unsa man ni? Unod gyapon. O mao ni katong unod ra, puro siya unod para in case la pang stir fry or something. So sa chicken mo ni wings og legs. Dayo na free nga mga chicken skin. Daghan kayo. Daghan chicken skin nga free. Gamay ra ni asa na kuan. Yeah. Kaya ang lucky gay na gipangutabag ko siguro po to siya. Gipangutanan siya, do you want chicken skin or chicken bones? Yeah, dili ra. Iko free na quiz. Ciao free. Sige, I get the chicken bones. Ana to siya. Yung tagi-taga chicken bones. Pero kami chicken skin lang among ikuan. Wala ikay chicken tayo nga boneless. Wala ako nagkuha. Gusto ka makuha ko? Oo. Daghan na di katong boneless ba? Boneless, daghan na ako order. Balik 50 ko no. Para 200. Di na kapak na matadaan. Sige, check na ako. Alright, so anyways, daghan na siya guys, 157 ra. So we gonna mo add me og kuan. Daghan na siya beef. Dugangi og chicken kay murag pala chicken beef. So mudugang ko og mga unod boneless. This one akong gipang order na yung mga bones. So magkuha may boneless nga chicken thighs. Alright, so kung bago mo diri sa Calgary or pa mo kabaloan ni nindot siya nga maka-save mo ani.
So, atong gidugang guys is katong boneless nga chicken. Ay ginangayo pa jud ko free na pud ka chicken bones. So, para pang sabaw-sabaw ni Noah og sa whatever nga sabaw-sabaw pud sa balay. So, 40. So, all in all, mudagan og almost 200 I believe. Yes. This is kay isolve sa math. So, anyways, 200 so daghan na siya og na palit nga meat. So, alright, sold to guys. I think this good ni siya for like a month na mo nga konsumo, no? Ito na ko ni siya sa basket. Kay basig mo tulo. Ito sa basket. Sa kaning murag. Kuan. Oops. Nagisi ang bag. Alright. Asa ta after mami? Puli na? So, wahing nasa north side. So, makasave dyan mo din if ever. Asa ta? I don't wanna cook. Ah? Arte kay kasawa. I don't wanna cook. Asam ta? But Kinjo. Usa po sa mga kinatuan na dere guys. Kinjo. Barato sa kayo mga fried chicken. $1.50 so siguro basta take out. Og dine in medyo mahal siya og 25 cents I believe. Oh, ning mata na kasaba kay ta si vlog. Ilyas G, oh, nasi Ilyas TV. Napo diri mga Filipino store di ay tapad Kalisa Grill. I'm not sure kung kuan pa na siya. So, let's go. Ambot asa may ani mga to next. Let's see kung asa may maka-decide. So, naka-decide na mi guys asa may dason. Nawa asa ta? Kinjo or Jollibee? Jollibee or Kinjo? Kinjo or Kinjo? Ay, ka-decide na gid mi guys. Ora gid na, Jollibee gid. Let's go. So na mi guys. Oh, thank you. Ay, sorry. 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 Salamat. Thank you. So, nanami guys sa Jollibee. So, nag-drive-thru rami para makakaon mig more rice sa balay. Pero ning order rami og rice ni Noah and spaghetti ni Mama din order mig bucket para medyo makasave gamay. Medyo mahal ang Jollibee ata diri compare sa Pinas I believe. Ang 6 piece modagan og pila to ba? 28? $25. So probably sa Pilipinas mga pila na 800 to 900 something. So I'm not sure. Wala kalimot ako sa mga prices sa Philippines. But yeah, mo na siya. Dito na may makaon sa balay. Kay kung dire may mukaon basig matunaw pud ang mga karne nga mong gipamalit. So risky. So mauna din ni guys ang mong gipamalit gain na. Yeah, so ginalain-lain ni Mrs. Kay para dili ta malipos tanan apple salida. So nanarang style. Since gamay ra man po na mo fridge. So napa ni diri, ha? Na okay kayo. So mo na ni siya guys, nahuman na. Wala pa diri. Napa diri. Wala pa dito matouch tigay na. Puno jud. So man ayaw na tuon. Guys, thank you for watching. Ako na lang ni ang video dire para makakaon namin nag-abot din ng hakot. So, I'll see you guys on my next video and I hope na naka-learn mo something budget nga makanan or meat shop dire sa Calgary. I'll see you guys on my next video. Until then, you guys take care. Bye for now.